Kapin sa 200 ka mga militante may protesta at ubangan sa balay ni President Benigno Aquino III ni adtong Sabado. Usa sa mga leader gidetain. Si Daryl Anunciado sa detalye. Gidetain ang usa sa mga leader sa mga nagprotesta at ubangan sa balay ni Presidente Benigno Aquino III ni adtong Sabado. Si Antonio Flores, Secretary General sa Kilisang Mambubukid ng Pilipinas, gidetain tungod sa kasong serious physical injury, direct assault o illegal assembly. Niadtong Sabado, usa si Flores sa mga nagprotesta at ubangan sa balay sa presidente sa Quezon City aron manawagan sa kalinaw ug pagkaon sa Mindanao. Si Presidential Communication Operations Office Secretary Hermenio Coloma Jr. sa usa ka interview sa DZRB Radyo ng Bayan, nibutyag nga ang mga nagrally nakalapas sa limitasyon sa ilang freedom of expression human gisabogan og pintal ang kadalanan o gilabay og mga bato ang mga pulis nga nagbantay sa rally. 12 ka mga pulis og 7 ka mga nagprotesta ang naangol atol sa insidente. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.